Dugang puwersa sa Armadong Kusog sa Pilipinas sa pipilakabahin sa Kabisayan nagforsen na mitataw hinon nga wa sila nadawat nga holga sa seguridad. Si Luan Mirondina adunay live update. May Yes, Bob, moabot sa 110 ka mga sakop sa Naval Forces Central ang gidispatch kaganihang buntag nga naglangkob sa Task Force 50 Stingray nga mopahigayon og special operations sa nagkadiyang bahin sa Kabisayan. Sa yuganihang buntag, gipahigayon ang send-off ceremony sa mga personnel sa Naval Forces nga gitahasan nga mopahigayon og patrol mission sa nagkalain-laing bahin sa kadagatan sa Kabisayan. Unang taha sa patrol craft mao ang pagpatrolya sa kadagatan og medical mission sa Escalante Negros Occidental. Samtang ang duha ka landing craft gitahasan sa pagkuha sa pipila ka mga AFP personnel gikan sa Bohol ug dadon paingon sa Negros ug Samar. Kini ang usa sa tulo ka mga landing craft sa Naval Forces Central. Gitahasan kini sa pagkarga sa mga personnel ug mga sakyanan nga idestino sa nagkalain-laing dapit sa Kabisayan. Kini na ang 7th leg sa pagpahigayon og patrol mission sa Navforsen karong tuiga. May mga i-undertake silang mga operations, transport missions, patrol missions, details of which I could not divulge. But suffice it to say that all of these are in furtherance of the campaign plan, the directions of Central Command under Lieutenant General Noel Clement. Gitataw hinuon ni Captain Roy Vincent Trindad, commander sa Naval Task Force 50, nga wa sila'y nadawat nga hulga sa seguridad sa kadagatan sa Kabisayan. We have not monitored any threat. Nevertheless, the Armed Forces, through Central Command and the Philippine Navy, takes a proactive stance in securing the peace and security of Visayas. Bob, mulanat og duha ngadto sa tulo ka semana ang ilang pagpahigayon og special operations. Ug so far, Bob, mao kana ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. thank you so much, May, sa imong live report.